Alright mga kaigsunan, natadiri karon sa kanto sa Buena Vista. Kining kahoy nga ako ang video ang tawagan ni usa ni siya kakahoy nga baliti. Ang istorya ni igsoon ko sa Ginoo, sa una gamay pa ni siya. Nagkupot ni siya sa gamay nga kahoy. Hangtod nga midako ang kahoy nga iyang ikuputan, namatay mo na ni siya nakadako. Dugay-dugay na ni nga baliti. Napila na kani katuig. Siya gitawag ni siya og baliti. Kaya dakit. Dakit. Randako na. Mang dakuha sa kahoy nga baliti. Praise the Lord, maayong gabi kanatong tanan. Nasab kita alang sa pulong sa atong buhi nga Dios, sa atong mga listener diha, sa atong mga followers nga nagalantaw karon sa mga video. Maayong gabi kanatong tanan diha. Naaman ka sa Pilipinas karon o naaman ka sa ibang bansa. May katuhoran kaninyo, may igsoon ako mga higalas pagtuo. Maayong gabi ka natong tanan. Nasab kita igsoon sa pagpatalingog sa pulong sa atong buhi nga Dios. Kung inyong nakita ang video igsoon, nga gibideo nako ang usa ka dako kayo nga baliti. Sa gamay pa na siya igsoon, ang istorya ng balitiya, sa gamay pa na siya, nagkupot na siya sa kahoy, miturok na siya sa kahoy. Ug sa pagturok niya sa kahoy igsoon, ang maong baliti midako dito sa punuan sa kahoy. O miabot ang panahon nga nanalingsing ang iyang mga gamot, ug sa panalingsing iyang gigakos ang maong kahoy. Muna nga kung inyong nakita ang video, dako na kayo siya. Ang kahoy nga iyang gigakos wala na diha, patay na ang kahoy nga iyang gigakos. Ang lesson learned nato diha igsoon ko sa Ginoo, ang baliti sama na siya sa sala. Nga kung ang gamay nga sala matanom diha sa atong kasing-kasing, ug atuan ang pasagdan ato nang baliwalaon, dili nato na hinulsulan sa atong buhi nga Dios. Moabot ang panahon nga kanang sala nga natanom sa imong kasing-kasing mudako na nga mo'y hinungdan nga dili nakaganahan mga lagad, dili nakaganahan musimba, tungod sa maong gamay nga sala nga imong gipasagdan sa imong kasing-kasing nga wala nimo hinulsuli. Timan ni ang pulong sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Nganong moingon man ko nga kanang sala mo'y makapatago sa naong sa dagway sa Dios, nga ang atong mga paghangib, mga pagampo dili madungog sa Dios. Ngano man kay nag-ingon ang pulong sa atong buhi nga Dios, sinulat ni propeta Isaias dinha sa chapter 59 verse 2. Atong basahon igsoon. Apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahimulag kaninyo ug sa inyong Dios, ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Manang igsoon ko da sa Ginoo. Hallelujah. Nga kuha na tong pagtagad ang istorya sa maong baliti. Nga sa gamay pa ang baliti igsoon, mingkupot lang siya sa kahoy. Ang kahoy nga girepresentar na ko igsoon, mao kana kita. Ug ang baliti mao kana ang sala. Ang maong baliti igsoon nga miturok sa kahoy, nga napasagdan ang maong baliti nga miturok hantod nga midako migakot na ang kahoy namatay ug siya nay mipuli. Bot na ang pasabot igsoon sa atong pagpangalagad sa atong kinabuhi igsoon. Nga kung ang sala pasagdan nato sa atong kasing-kasing, mao na igsoon mao'y mulumos sa ato nga dili na taganahan mga lagad, dili na taganahan musimba, magpatuyang na lang ta sa ibabaw sa kalibutan. Igsoon, gihulat ka sa Dios kung kanusa ka mo balik niya. Ay nagdugaya ang panahon, kaya nga atong panahon karon dili na lalim. Kung inyong nasayran, kung gabasa lang mo sa balaang kasulatan, imo nang basayon ang
Mateo 24. Ang whole chapter ana igsoon na nangatuman na ang mga linog sa nagkalain-laing dapit. Na nga dili na nato sayangan pa ang panahon. Kiniining mga panahon na dili na panahon para musibog ta sa pagpangalagad, kundi panahon na para magdinot-dutay ta sa pagpangalagad. Kuhaon na to ng mga sala igsoon nga naa dinhi sa tong kasing-kasing kay mo ni hinungdan nga diin ug mugakos ng sala diha sa imong lawas igsoon. Mo hinungdan nga dili nakadungkol sa Dios. Mo hinungdan igsoon nga dili nakamakita sa Dios. Sumala sa Genesis igsoon sa kinabuhi ni Adan ug ni Eva. Masadihang dito sila sa tanaman sa Garden of Eden. Ang ilang kinabuhi igsoon. Mintin sila kauban ang Dios. Apan sa dihang nakasala sila igsoon, ang Dios nangita nila. Unsa may gingon sa Dios? Adan, Eva, babae, lalaki, hain kamo. Mabot pasabot igsoon nga kung ang tao day makasala atubangan sa tungboy nga Dios, ang sala mo ay makapasalimbong dahil siyang mga matag igdulungog nga di na itong mga pagangyog mga pagampo dili niya madungog. Hinat ko igsoon ko sa Ginoo nga bisan mo buo lamang ang mensahe sa pulong sa tungboy nga Dios nining orasa, hinat ko nakahatag kini pagtulunan diha kaninyo nga kung doon na pa kay ginadadala ang mga sala na hantod karong panahon na wala nimo kay inulsuli, isunsultihan ta ka, ayaw nagdugaya, inulsuli ang imong mga sala ug pagpangalagad sa tungboy nga Dios para niya sa panahon kitang tanan mag-uban dito sa iyang langit. Dalay ko ng Dios. God bless. Kung gusto pagkagdagang mga mensahe igsoon, ay kalimot sa pag-follow ug ay pagkalimot sa pag-like ug sa pag-share aron daghan pang mga kalag o daghan pang mga kaigsuonan nga maabot ning mensaya aron ang pulong sa Dios sa dili madugay moabot sa tibuok kalibutan aron ang tanan makakabot sa kaluwasan. Palagi ng Diyos walay katapusan. God bless sa inyong tanan. God bless sa itong mga listener, mga followers, matigpaminaw. Palagi ng Diyos. God bless.